kion ang sugilanon sa usa ka lalaki sa Austria. Kini ang sugilanon ni Jürgen nga nagauluhan. Gasa sa bag-ong kinabuhi. Gipapahawa si Jürgen gikan sa iyang pampublikong high school sa Austria usa ka tuig na lang unta sa wala pa siya makagraduar tungod sa iyang dili maayong pamatasan kanunay nga pagliban sa klase ug kakulang sa pagtahod sa otoridad. Tungod kay wala nay laing eskwelahan nga midawat kaniya, gisugyot sa iyang kanhing prinsipal nga mosulay siya sa Bogenhofen Adventist School. Bisan og gikan si Jürgen sa usa ka pamilya nga dili relihiyoso ug wala siya'y dakong interes sa Dios, midawat siya sa maong oportunidad. Sa iyang pagpuyo sa Bogenhofen, ang matinabangong mga magtutudlo, maayong palibot o Kristohanong mga prinsipyo, hinay-hinay nga nakapausab sa iyang kinabuhi. Wala niya mahibaloi nga anam-anam na di ay niyang gibiyaan ang pagkaon og baboy, pag-inom og alkohol ug nagsugod siya sa pagkinabuhi nga mas himsog. Human siya makagraduar, nagpabilin si Jürgen sa Bogenhofen aron moapil sa usa ka programa sa pagbansay bahin sa kahimsog. Samtang nagkat-on siya bahin sa maayong panglawas o estilo sa kinabuhi, nadasig siya sa pagpangutana kung unsa gayud ang gituuhan sa mga Seventh-day Adventist. Sa unang higayon, gibasa niya ang Biblia gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan ug midawat sa imbitasyon sa usa ka kaeskwela nga magtuon sila sa mga tagna sa Biblia sugod sa basahon ni Daniel. Sa iyang nakita nga natuman ang mga tagna, nakumbinser siya nga tinuod gyud ang Biblia. Midawat siya kang Hesukristo isip iyang manluluwas ug nagpabautismo. Bisan og gibugal-bugalan sa pipila niyang mga paryente ang iyang desisyon nga mahimong Kristohanon, nausab ang ilang panglantaw sa dihang ilang nakita ang dakong kausaban sa iyang kinaiya. Sa ulahi, giingon sa iyang amahan nga ang pagpadala kaniya sa Bogenhofen mao ang labing maayong desisyon sa iyang kinabuhi. Karon, ang iyang inahan usa na ka miyembro sa usa ka Seventh-day Adventist Bible Study Group. Karon nga 36 anyos na si Jürgen, mapasalamaton siya sa kahigayunan nga nakaeskwela sa Bogenhofen ug nagaingon nga kini maayong hingpit nga nakapausab sa iyang kinabuhi. Ang iyang sugilanon nagpahinumdum kanato nga ang Adventista nga edukasyon gisuportahan pinaagi sa mga halad sama sa 13th Sabbath offering. Ang 13th Sabbath offering karon nga quarter mutabang sa pagsuporta sa buluhaton sa Inter-European Division diin nasakop ang Austria. Daghang salamat sa pagplano sa managayaon nga halad.